Naagi sa imong suporta sa pag-share niini. Ikaw ang isa sa mga kabahin nga gigamit sa Ginoo para mulapnag ug mahibal-an sa mga katawhan sa tibuok kalibutan o bisan lang sa atoa nga mga sa tribo nga mga Cebuano, maabot kini siya makaigsunan ug ma-enlighten ang kadaghanan sa inyohang makanunayon nga pagsuporta sa atoa nga channel ug hinaot nga kini magmalambon ug malampuson ug maabot ngadto sa mga katawhan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ining adlaw mga kaigalan atong hisgutan ang pito ka ulo nga gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 13. Adunay nag-ingon diya sa bersikulo 1 sa Pinadayag Kapitulo 13, adunay nag-ingon nga kana siya pito ka gingharian nga bulag. Apan makaigsunan ang bersikulo 3 nag-ingon nga kini siya nasamdan og naulian. Kung nasamdan siya naulian, aduna ba ikapito sa mga gingharian sa kasaysayan nga kini siya nasamdan og naulian? Og unsa maning pito ka ulo nga gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 13? Nga pito ka ulo makaigsunan atong paghisgutan. Ang una nga panggobyerno sa Roma mao ang kings. Nahitabo sa Roma kaniadtong milabay nga mga kasaysayan ug familiar ta og nasabtan na nato daan kung unsa ang kings nga panggobyerno. Og diri ta karon mo focus sa ikaduha makaigsunan ug ngadto sa ikapito. Ang ikaduha makaigsunan gitawag kini og konsol, gikan sa Latin word nga konsolo. Og aduna kini siya pagdumala sa duha ka tawo makaigsunan. Aduna lamang sila usa ka tuig sa ilahang pagserbisyo. Ang kining konsol, ang iyang panggobyerno pareha kini sa presidente. Apan duha lang, no, duha ka buok ang magdumala. Apan wala kini sa legislative. Sila ra ang duha ang mupanday sa balaod ug wala dili pareha sa atoa sa presidente nga adunay senado, adunay kongreso, no, nga maoy mupanday sa mao nga balaod sa mao nga nasud. So nahitabo ni kini ug nahitabo usab ang ikatulo makaigsunan nga adunay pulo ka mga tawo ang mudumala sa Roma nga nasud nga gitawag kini siya og decemvirates nga gikan sa Latin word decim nga buot pasabot napulo, no, napulo ka mga tawo. Sila ang pinili sa Roma nga mahimong magpanday sa balaod sa nasud. Og kini sila ang gitawag nga supreme, no, supreme executive sa mao nga nasud makaigsunan tungod kay sila ra pod ang mupanday gihapon sa maong balaod o gani aduna sila gitawag nga tablets nga didto napulo ka mga tablets matag usa nila nga anaa didto ang ilahang mga balaod. Mao to sila'y pundasyon sa ilahang panggobyerno sa Roma makaigsunan. Og unya maabot ang panahon nga aduna na sila'y 12 ka mga tablets, no, nga didto ang ilahang mga balaod gisulat nga pundasyon sa panggobyerno sa Roma. Ug nahitabo usab sa ikaupat makaigsunan nga adunay panggobyerno ang Roma nga ginatawag og diktador. Ang diktador gikan sa pulo nga dicto, no, nga Latin word dicto nga buot pasabot dictates, no, o kanunay ni siyang gadiktar, no. Kung kapamilyar mo anang tawo nga usa ka diktador, mao na ang trabaho sa kaning diktador nga panggobyerno sa Roma. Nahitabo kini makaigsunan og ang pinakauna nga nahimong diktador, no, gisulti sa magsusulat sa kasaysayan sa mao nga libro makaigsunan nga ang una nga diktador mao siya Titus Lartius og nagsugod siya ni adtong 501 BC. Og ang katapusan nga nahimong diktador siya Marcos Junius Pere, no? Siya ang katapusan. Og ang sila mga gitawag ni sila og mga patricians. Ang mga patrician mao na sila mga iladong mga tao, mga dato mga tao, no? Mga gitawag na siya sa atoa karon nga panahon og mga royal blood, no? Mao na sila makaigsunan. Og niabot pod nga panahon nga nagpili sila og plebeians nga buot pasabot sa low lang nga kalidad sa tawo nga mao siya Martius Jutilos niadtong 356 BC makaigsunan. So mao na ang diktador nga nahitabo sa Roma. Ila lang ni siyang ginapili sa panahon nga ang Roma anaa sa delikado nga mga sitwasyon. O mao nang dili kini siya pasunod nga nahitabo makaigsunan nga adunay panggobyerno sa Roma nga adunay diktador. Og ang
ikalima nga pong gobyerno sa Roma nga mao ang ginatawag og triumvirates. Ang triumvirates gikan sa pulong sa Latin word tres, tulo, og vires mao na siyang tulo, no? Tawo, no? Nga nagdumala sa Roma, triumvirates. Adunay tulo ka mga tawo nga gipili nga mahimong magdumala sa Roma mga kaigsunan. Og nahitabo na siya niadto nag-start niadtong 60 BC. Ang una ana nga gipili nga mao nga mga tulo ka tawo mao si Julius Caesar og si Pompey og si Crassus. Sila ang tulo ka mga giuna nga gipili sa triumvirates nga panggobyerno sa Roma mga kaigsunan. Og nasayod ko nga sa sunod na nga panggobyerno nga maong ikaunom, familiar kayo ni tungod kay sa panahon ni Jesus Christ, mao ni siya ang panggobyerno nga nagdumala sa Roma nga mao ang emperor. Si Emperor Nero, hantod sa pagpili na nila nga nahimong papal, Emperor Justinian, siya ang nagpili nga iyahang gihimo nga ang Pope mahimong world leader sa Roman Catholic Church. Ug nasayod ta, sulod ni ini nga panggobyerno gikan sa unang panggobyerno sa Roma sa kings hantod sa imperial, kana siya nga panahon ang Roma anaa sa pagano nga estado. Apan sa panahon sa papado mga kaigsunan, nahimo kining pagano o Kristyanismo giusa. Og unya tungod kay giusa man kini, mao ni siya ang panahon, no, nga gisgutan na dayon balik ta sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 3 nga nasamdan nga naulian. Ug walay lain nga nasamdan nga naulian nga naghari sulod sa 1260 ka mga tuig nga gitagna sumala diha, nga hatagan lamang siya og 42 ka mga bulan. O gisgutan na sa Daniel kapitulo 7:25 tulo ka tuig ug tunga mga kaigsunan. O Revelation chapter 12 gisgutan gyud diha ang 1260 days mga kaigsunan nga gitagana ni ining papado nga maghari nga nasamdan nga naulian. Magpamatuod ana siya mga kaigsunan kay walay lain nga naglutos sumala sa pinadayag kapitulo 13 nga kini siya ang katapusang ulo nga nasamdan nga naulian, nga mao ni siya ang unang mananap nga nasamdan nga naulian, og siya ra ang nangluto sa katawhan sa Ginoo, og siya ra pod ang nagpasipala sa ngalan sa Dios nga nag-angkon siya nga siya ang puli nga Dios diri sa yuta. Siya ra gyud mga kaigsunan ang nahitabo ni ana. Aduna may na mga tawo karon sa atong presente, pero ang katumanan ni ana naa didto sa Mateo 24 nga nagahisgot nga adunay mga mini nga mga magtutudlo mga kaigsunan og magpaila nga si Kristo anaa didto. Anaa si Kristo. So adunay mga tawo karon sa atong panahon nga nagatudlo og mini nga mga Kristo. Apan dili kana siya mao ang gisgutan diri sa pinadayag kapitulo 13 kay adunay kadugayon sa panahon nga gihatag kaniya nga mao ang 1260 ka mga tuig. Prophetically mga kaigsunan tungod kay og paminawan ninyo og tan-awan ninyo ang video nato. Palihog kog tan-aw ninyo sa atong video sa 1260 days sa dugang pagsaysay niini aron masabtan nato kung giunsa na siya pag-compute mga kaigsunan para dali ra natong masabtan. Apan kanang 1260 ka mga tuig mao nay gihatag nga kadugayon sa papado nga gikan ni adtong 538 sukad nga gihatagan siya gahom sa pagano kay kining dragon naghatag gahom ngadto sa papado mga kaigsunan og ni adtong 538 o gikan sa 538 hantod sa 1798 nasamdan kini sa panahon kini nga gidakop ni Gerald Vertier ngadto dito sa France ug namatay nga mao kana siya ang Pope nga si Pope Pius VI ug namatay siya ni adtong 1799. Opan sa 1798 nasamdan ang papado tungod kay nawala iyang gahom sa panahon nga nahimong atheism, no, atheist ang France mga kaigsunan sa panahon nga gidakop ang Pope. O kato nga panahon giilisan ang Dios sa France o kining goddesses, no, nga aduna sila God of Reason, Dios sa rason. Og mao na siya nga panahon mga kaigsunan nga nawala ang gitawag og Kristyanismo pagano combine sa panahon sa og na stop makajut og naulian kini ni adtong 1800 sa panahon nga nagpili na usab sila og lahi nga Pope nga magdumala sa Roma kaigsunan ug hantod karon ang papado siya ang nagdumala sa Roma mga kaigsunan. Okay, so sa latest update nato palihog lang kog like and subscribe sa atong YouTube channel ug pindot ang bell aron nga sa panahon nga
nga aduna kitay mga bag-ong mga video alang sa dugang nga informasyon ato inyuhang makita ang ato ang mga videos. Salamat kaayo. Bye-bye and God bless you.